Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Mayuwas itong DJ, pagkaan na nakapang ngayon. Kasa, murag naman ito kaila si Mami. Time sa hindi, Murag ang pangan kay si Wilmar Banson. Namlo. Kana si Willard Banson. Mo na siya ang director ko no, iyang amigo. Gikuha mo Willard Banson? Ha? Mo na director sa iyong Dili. Nanay siya. I-try na kong sulti ni Mami aron makontakto niya. Oh. Pero modesty aside, nga ka nang gikuha mo ko niya. Nya? Pero wala lang ko kay mawa mo ko acting up. Time sa Dadong. Dadong, Nika. Time sa Nika. Sino mo ka? Ayaw ka uwaw kay ngano? Kamong mga beauty ha, mga gwapa mo, di mo angay mauwaw. Pero semsa, ay mo kao ana, balikon di ka Ashley. Katong gisaya na to karon ba? Pidi mo may countingan, damo na practice ana. Countingan mo para magtungan ng tanan. Counting. Nya, aysa, Janelle, okay ra ka? Dito sa dialog. Okay lang ha. Sige, so countingin mi sa una to. Okay. Dili aron. Sige, ayaw ka uwaw. Music sa. Kinala pag music? Oh, walang DJ Bata from CMC Music, please! DJ Bata! Nanama sa ako makapastor ba ni Direk Wilmar Banson? Ako sa iya pagtanaw na ko niya no. Sa tinuod lang ka na si Drake Wilner Banson, basta maulang ka. Sa kuha lang no, pasar siya pero naabi usa. Siya. Janelle. Janelle. Ikaw ma-apply ma. Janelle, pangutanon ko mo Janelle. Ikaw kung pangutanon ka nang asa makapabor sa sayaw sa kanta. Asa man jud? Wala sa ko sa duha. Ani lang. Ano tayo issues naman? Ano taga may? Diha? Nya, ano ta? Di dere ana. So, Janelle, okay ra nimo. Ani ta? Dali man na wa kay talent, di ba? Dali ra kay na pag usaong pagtudlo sa sayaw sa taon na. Pero sa di pa ta mo sayaw, Janelle. Kanang mga pageant or kanang mga pag-apply nimo ka artista na mo na kanang usaon nimo pag-produce imong self, pagpila-ila. So, pag-introduce. So ito, pagpila-ila. Basta, for example, tawagon ako, ladies and gentlemen, ang ato ang new art actress from, Taga-asa yan eh? Russia? From Russia, Hungary, Miss Janelle, mupasok ka. Dili ka kutog. Ana ka. Pak, nag-abot mo dire. Paila-ila kasi mong self and ikaw na bahala, etc. Kasabot ka? Okay. Ladies and gentlemen, from Russia, Hungary, gutom. Mga ano yan atong representing from Russian, Hungary. Paso rin ka day. Paso.
May Digibata na. Hi everyone, my name is Janelle from Russia. Oh, tadi pa sa siya, kinana mo. Practice mo kayo, Inday. Ingon ato sa... Ikay represent sa Philippines. Di ba? Russia. Ikaw. Dapat siya sunod. Oh, napare, sige. Oo, dapat siya. Oh, sige, sorry. Wrong. Russia, ikaw. Gusto mo? America. Australia. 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 Oh, Australian. America. Russia, Australian. Dokto kay Russia, Australian, Philippines, Chinese. No? Ano ikaw? Oh. Ikaw. Chinese mo yung... Sige. Ikaw na. Ladies and gentlemen, please welcome. Bisag mo sa paso. Please welcome Miss Australia. Pasok. Sige. Stop! Pinagyan si bata. Nalit. Okay. Okay na. Kanya bibuat para na sa imong confidence, mawa imong kwan. Go, Palayla. Ako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Hello everyone, my name is Ashley Jane Mapalo Okay? from Australia. Oh! Kuyawan din si Bata sa itong DJ. Mahal kinig budget ha. Digibata, Espanto. O karon, Philippines, ano yan ah? Makabayad na ka saan ni? Kana si DJ Bata, sultian di ka, di na mga yung bayan. Oo, free? buutan ka na, free na. From Cebu Mix Club na siya. Libre? DJ Bata, Cebu Mix Club, madunggan po din sa brigada. Patisco. Pero karon, di ka na Philippines, Inday. Philippines. Wa, ayaw mo kayo po, ano naging unanit ha? Philippines na sa... Ato nang gituyo para mo ni ang unang step para pawa sa inyong mga kauwaw-uwaw. Mo naging unanit ha. Go. So karon ikaw Philippines saro nga ha. Kaya kung di ka kibaw pala ila labayon jud bato la diha. Sige. Ladies and gentlemen, from Philippines, go! Ayaw wag na. Hop. Philippines. Okay. Hi, my name is Nika from Philippines. Yawan di si Bata mahal ni budget. Karon, aday, mga Inday karon para nako no. Oh, ikaw nasod. Para nako di. Ikaw, Sige. Piliin mo. Oh, ikaw. From all country. Ina. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, Yeah. from all country. Yeah. Yeah. Get there, no, I won't drive you like everybody else does. Mana? Ladies and gentlemen, Ola Viola, tinulap lang gana ni Lola. My name is Maria Teresita False. Igagaw ni true or false. Ladies and gentlemen, representing Gonteng! Inunaan na siya. So, kabaw na mo. Para na ako na, balik ko sa istorya na bagay sa istorya. May ba, maggusto mo mga artista. Pasar na mo. Kung sa kuha lang, pasar na mo para na ako. Ha? Siya dyan. Hoy! Hanap. Ninyo! Yeah, oh. Ikaw na po doon. Kaya ka na sa... Kay nagi, pangliting man, idakuan mo, bata kibaw. Ay, nidakuan Pagkabaris mo. mo ni Ashley. Ay! Karon dong, ikaw sa dong ha. Inatong gibuhat na mo kanina. Ayaw ka, wow, talikod sa kauna na. Dali ka. China. Sige. Ladies and gentlemen, from Wuhan, China. Music please. Ladies and gentlemen, from China. Music, DJ I Bata. won't drive you Natuyok na eh. like everybody else does. Ako na naman! Layla. My name,
Ila. Nalipong na ko, te. Ano lang ka? Sige. Oh, ana. Sige. Okay na. Okay na ka? Sige. Okay. My name is Nino, representing Kobe! One, two, three, go! Up! Kuya, Ulo! Hala! Huwag mo sa salingan, kasi sige mag-tiktok dira, di ka sa tarong. Ay, sorry. Oh, Nay, nasuki si pangasan na suko. Sige nga, susuko. Airport na to. Kiko. oh, Kisi pangan? Kiko Bagyo. Hala! Ano? Huwag ka kinuha ka na si Kiko Bagyo. Muna yung pinakahari niya sa kualo kata. Nasuko si Kiko. Miguel. Ano lang eh? Uy, Miguel Bagyo? Mumig. Pero ano lang eh? Dong, last na ni Dong ha? Last na ni. Last. Okay na, manayaw tag TikTok. Apil ka? Ay, siya, so, Unsa man paso, kasayawan? siya, paso. Paso. Oo, pagka sa DJ Bata. Up. Pak! Paso sa kauna ha. Pariya gibuhat diri ina. Ina, hunghungan na ako. Ha? Ha? Sige. Sige. Okay, ready na. Ready. Ay, alis, talikod, Okay, talikod. talikod. Ladies and gentlemen, go! Go. Teka. Hop! Tatalipin ko siya. O karon, introduce yourself. My name is Jocelyn Pakulanang, from CCTV. Four, three, two, start! Hop! Kuyawa! Nasuko si Kiko Bagyo. Salamat dito mga pero hoy! Ano natin kita manayaw kay kanila suko. Sige. Kamu mag-artista mo doon na may future. Makapasar di mong Willard. Basta mga ano to. So sabay masulti ninyo ikaw inday. Pakoy jamo Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo Sa imong gibuhat karon, nawa imong kulba. Kailalikan Aris. Ay, Aris. Oh, gongyo. Ay, Gongyo. kailalikan ni Willard. Ah, Kailalikan Kitsa man sa Aris dong. Ay, oh, Ay, naglanggo time ko sa- na, nadamgo. kaya si Willard kibawag ila ko na. Nalipong ako, good. Nalipong. Nay ni Miss dong. Kailalikan Willard. Kaila ko ng Willard. Kaila ka. Basta asan day ha? Basta Artista ka. sa una ka na si Willard. Artista na basta maliit ka kasabaan ka. Muna. Wala, gikulata ka. Anili, kana si butas Willard. Butas. Maura na si nana siya pero hoy, ano tabag na storya? Dong, sa pangalan mo dong? Jocelyn Pakulanang. Joseph Bakulanang! Bakulanang? Kailan mo ko ng Joseph Bakulanang? Mo mo nang mga manigbase niya sa kuha. Panaw. Pero dong, ano yan, Joseph Bakulanang. Kauyon ko si mong sayaw. Pwede mo sayaw kag balik. Luwa mi ni mong TikTok. Sige. Unsa yung si Di, say last lang ni. Last Ay, na kapala ka. Agaan kang Willard. Kita na lang tanan. Ha, okay na, kita na. Okay. Yung sa sayaw, Iskiri. Ha, na iskiri dia DJ Bata na iskiri. Okay, na. Okay. Nana. Sige. Cue the music. Joseph Bakulanang. Wa man. Kanang, ready na ka? Patiyan ay. Ganahan mo ka mga artista Joseph Bakulanang? Ganahan ka? Oo. Uy, ganahan sa Joseph Bakulanang! May kana si Joseph Bakulanang, pero na ako na ilang amigo na ko, artista sa CCTN, Joseph si Pangan, pero idol kina ko na, dirtatay! Kuya, kina mo naghilak, mo anay! Manos! Huwag karon, ano sa? Side na kamay, side. Side. Ato bang dadring nga anggol? Side, Dadring anggol, bang? At ay ang duha oh. Oh, ato bang? Kita tanan, mapil ta. Nga, mga gagmay, ari din. Ya. Ya. Ari mi din. Na. So, ladies and gentlemen, DJ Bata Music! Cue the music. Kana. Okay, yun na. Ah, Okay. Sneaky business. Like I'm so skitty. Gilamian! Oh!
Ang siti-sipot, ganahan. Ay, isa. Dong, Josel. Hindi ka maragsayaw. Mao siya pagkakapin ni Josel sa pulanang dito tinood. Like on so speedy, speedy, Naguba ng speaker. Up! Wala na. Ano? Dinasok ko! Ang hawa na! Asa day mo, ma? Asa day ta? Aw. Ma, asa bitaw mo, ma? Oh. Naunsa Di naman. mo kuyog? Sus. Ay lala mo. Di Ay lala mo mo kuyog, ma? kuyog. Manimba, mi Kaya manimba raman me. Di mo. Di ba? Naunsa naman taon ka. Uy, nakalimutan man taon ka. Katiguang na yung taon ni Oo, Mura Biya. naman day na meeting no na nagpaabot na to sila Meeting sa man ninyo Asyo. doon, ano mo Oo. kuyog pa man ka na mo, nga meeting man ninyo doon, naman kami meeting. Ani, Yan nila lang. Iunan nila lang ha. Di ba? Adoon lang mo tamo nga doon ka siya, no? Uy, ihapit ato na lang, ihapit ka siya, ano na lang, Oh. ihapit ka lang na siya, ano? Kapito. Siya, pito na, pito. Ala, uy, unsa naman sa taon ka na, Oo, balik ka lagi. naman sa taon ka. Uy, Hindi ba? Time pa. Time pa. Magdungan magkutatanan. Kaya ikaw. okay. Dili, apito na lang kana mo ni mama ninyo. Wala Ato to sila kasi ano? Oy, hato lagi men ninyo lagi. Oh, yato. paminaw, sa mga ni ato sa ihapit nga to ilang siya, no, ato ni ihapit. Matyo, asa man Matyo? Ay, Ha? Asa mga ano? Manimba, mi, Manimba kami. Manimba mo? Oh. update Sila naman di ay, sila, Ka milagro ko ninyo gud manimba mo. Ala. Ano mo milagro man nga manimba magyud mi usahay. Uy, usahay manimba, ubis Usahay ra manimba di ay. Oh. English pa sometimes. Ngano dikat huwan ng ganaw namo nga manimba mi? Dawat to ning mga duwindi dito sa simbahan di ay. Go, tawagin sa gawin ko sa Ay, gawin. diyan kuya. Uy, Uy, Kawagrabihan sa sakita ng storya eh. imo na Ayaw pinala pamangkin, ang sa magkapamangkin. nagkadugay lang ka gwapo lagi ka Tyo. Oh. Siyempre. Ina nila, ay nagtuktuki, si plat nila. Ang itambag nimo siya nga paliti si Tio Juan para mo puti ba? sa jagi mo na jay. Ay, tara. Ara kay ni ta. Ala, uy, nausa na ka. Ay, magkasa na mo siya. Kaya na tiya Tangan ko ni mo. Tara, ibig tiya. Oh, klaro na na. Tiya ni mo. Sam ni tiyo, uy. Pa ko'y jamo. Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo. Pa ko'y jamo. Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo. Manimba man mo sa. Oo. Tambag no yung pagamping mo ha. Ano naman? Nara pa ko no yung agta nga nakita rin sa itong lugar. Ha? Oo. Uy, kabi Usa mo ka? ana. Uy, anong gusto nagsumagta Bisa ba? Uy, kadlawan Tyo magpakita. Ha? Lagi. Inuwang. Mao na Sa ko na agtagon. Agtagon. Gagaw. Ha? Lagi. Di kung tuwa na. Adlawan. Mao may istorya sa uban Tyo. Mao gyud na adlawan sa adlawan mahatok to agta na kimog. Agta nagtuman sila pa ikaw ko agta pa. Naunsa ba pa? Pairis. Pairis. Pairis ni mo muta oy naunsa magka oy. Parit. Bright yung ka Tyo ay. Lagi. Oh, bright Sige yung na kay. ka Hindi na manimba umiya. Pay naman mo sa mga hato dito. Oh, may pa Oh, may ito na lang pala kasi ano ka. Pamangkin. Aw, ihato na naman. Oh, yato na yan no. Tara. O sige tara. Yapit. Ako yung nakita mo yung paoy. Basta, mabot mo nga to ha. Ayaw mo gawas-gawas ha. Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon
Dili ko igsapayan pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayot buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.